Mayong gabi sa nato nga mga suking tigpanubay o kanunay nagasunod sa tuang programa ng Uras Selection dinis sa uh, Hope Channel Northern Davao Mission o atong gi kalipay ang pagdaig pagpasalamat sa atong buhi nga Dios nga siya ang nag uh, sustain naghatag sa tananato nato nga mga kinahanglanon sulod sa milabay nga semana kita naka labang nining na usab nga tikang sa ihap sa mga adlaw nining uh, quarter o nining uh, taknaas ka ako kamong uh, gidapit alang sa pagpaminaw nining lain na usab nga episode sa tuwang oras sa leksyon. atong gitimbaya ang tanan nato ng mga viewers sa Facebook o sa ito YouTube channel o sa mga radio stations nga kanunay nagpaminaw sa Hope Radio Station sa Kop sa Northern Davao Mission nga kamo magpahimutang karon o makahimo sa pag-uban nining uh, tunga sa takna nga programa sa pagkutlo o mga nindot o mga bulawanon nga mga pagtulunan nining leksyon nining simanaha sa ato nga pagtubo nga espirituhanon atong gitimbaya uh, ang tanan nga mga kaigsoonan sa Davao Oriental mayong gabi kaninyong tanan welcome sa tuang uh, episode og sa tanan nga mga taga Davao di oro maayong gabi usab kaninyong tanan og hinaot nga anak kamus sa maayong kahimtang samtang inyo sab isinati ang panalangin sa Ginoo sa inyo nga pagtan-aw og pagpaminaw karon og sa ato nga mga kaigsoonan dinhi sa Davao del Norte maayong gabi og welcome welcome sa tuahang programa. O sa ato ng mga administrators sa Northern Davao Mission, sa tuwang President Elder Seth Swan, sa tuwang Executive Secretary Pastor Jasper Love Panuncio, o sa tuwang Treasurer Sir Lloyd Sinido, o sa nato ng mga Directors, Coordinator, o sa tanan ng mga Field Pastors, o sa tanan nato ng mga kaigsunan nga maikagon nga nagpadayon sa pagsuporta sa tuang Hope Channel o sa tuang uh, Hope Hope Radio Stations. O ang Dios magabalos ka ninyo sa inyohang malipayon nga paghatag sa inyong ginagmay o dinagko nga tabang alang sa tuang Adventist Media Ministry. Sangalan sa ngalan sa tuang host at tuang communication director, Pastor Im Vladimir Undalok, kini nyo hang ubos nga lagad sa kahanginan pastor Raul M Nasi maoy makigkauban kaninyo sa paghubit sa pipila ka mga punto selection semanaha ato kining sugdan mga kapaglaom pinaagi sa pangabli nga pagampo atong idoko atong mga ulo alang sa pagampo Amahan namo naa sa trono sa kaitasan sa mga langit dinidaknas kagabiyon, aniya kami karon magadol sa imong trono sa grasya, unas tanan, limpyuhi ang tanang dagta sa pagpakasala, ug himoa kaming takos, diha sa imong trono, samtang kami karon magatuon sa imong mga pulong. Panalangin niyang tanan, gargatan aw sa Facebook o sa YouTube o ang naga supportan ini nga programa na din ang kadagaya sa panalangin ilang mabatnan samtang sila usab magatubo sa espirituhanon nga pagtubog maligon ang among pagtuo pagsalig diha kanimo nga bisan unsa nga circumstance nga maabot sa among kinabuhi kami magapadayon sa pagday kanimo daghang salamat sa pagtubag sa among mga pagampo dawato namo kini tungod lamang sa ngalan ni Hesus Amen. Ang atong leksyon na ining simanahan, naguluhan, usa ka kinabuhi sa pagdaig. Niya na kita sa leksyon noibi, lesson number 9. o niining leksyon, mga kapaglaom, atong matunan ang kahimtang ni Apostol Pablo nga bisan pa sa iyahang mga kalisod, bisan pa sa kasakitan, bisan pa sa iyahang pagkabilanggo, iyahang gihapon nga napadayag, diha sa iyang pagbati o sa iyahang mga pulong sumala sa iyang gisulat. Sa libro sa Filipos, ang pagdaig diha sa gino. Usa, kakinabuhi sa pagdaig. Natural nga mo gawas diha sa yang ba, ba ang pagdaig. Manindot man or bati nga sitwasyon, ha? Ah, malipayon man or masubanon nga sitwasyon, sakit man o kalipay nga sirkumsensiya nga moabot sa yang kinabuhi. Malitok gihapon niya o masulti gihapon niya, ang mga pulong pagday. Nga naman, kay lifestyle na niya ang pagka ng ngadto sa Ginoo. Ang atuang teksto nga sagulohon ning semanaha si makita sa Filipos kapitulo 4 bersikulo 4 nagkanayon ang balaang kasulatan pagkalipay kamo kanunay diha sa Ginoo. Usbon ko ang pag-ingon, pagkalipay ka mo. In one verse alone, gibalik niya ang word nga rejoice. Pagkalipay. O iya ang gimension, usbon ko, pagkalipay ka mo. O ato, mahibaluan ang background, mga kapaglaom, ni Apostol Pablo, kung asa siya, samtang siya nagsulat nining pulong puno sa pagdaig. Unsay sitwasyon, unsay kahimtang sa iyahang kinabuhi nga bisan pa nining maunga kahimtang ang iyahang mga sulat sa libro sa Pilipos puno sa kalipay o pagdaig ngadto sa Dios. Matod pa sa tuwang leksyon, masayon kanunay ang pagsinggit uban sa kalipay ngadto sa Ginoo kung magbati kitag kalipay kung malipayon ka walay problema walay balatian unya nindot kaayo no ang ang palibot ug makaingon nga natural nga ang imong isulti ang imong mga pulong nga mogawas sa imuhang mga ngabil, pulong sa kalipay og mga pagdaig apan dili kaayo sayon kon dautan ang mga butang kung ana kita sa labing ngilad nga kahimtang nga mahanduraw kun muinit na ang hasuhasan. Buti pa sabot, nga panahon sa kalisdanan, Panahon sa balatian, panahon sa krisis, panahon sa mga sakit ng mga panghitabo diha sa tong kinabuhi. Tingali, magunahon ang uban nga, huwag may lami ikatawa. No? Huwag may lami ipahiyom kay ni adako kayo ang problema ang giatubang. Si Pablo nagsulti mga kaigsunan. Pagkalipay kamuk kanunay. But ipasabot, nabisan pag dako nga problema nga atong giatubang, anaagi hapon ang pagdaig kalipay. O iya pagyong yung giusab, usbon ko, verse 4, ang pag-ingon, usbon ko ang pag-ingon, matod pa ni Pablo, pagkalipay kamu mo. Musa, sa atong eleksyon, nag-ingon, tingali, labaw pa sa tanan. Gayod, Anggi pasantop kana nga tukma nga atong gikinahanglan. Ug pagdaig pagdayeg sa Dios, no? Dili gyud kayo tingali all the time or natural nga mogawas na gyud sa dili maayo nga circumstances. Ya. Kay ang pagdayeg mao'y paagi sa pagtabang kanato sa pagpadayon sa pagtuo. Mo'di pasabot nga dili lang sa malipayon nga kahimtang. Dili lang sa haruhay nga kahimtang. modaig ta og magpasalamat ngadto sa Ginoo. Luyo ni ining tanan dunay mga kalisdanan, luyo ni ining tanan dunay mga kasakitan. Padayon ang atong kalipay ug pagka madayegon ngadto sa Ginoo kay mao ni ang sikreto nga mapadayon nato ang atong pagalagad pagtuo ngadto sa Dios. Ang pagdaig maoy pagtuo nga nagabuhat. Kay kung dunay mga problema o niya dili na tamo daig, kung dunay mga kasakitan niya dili na tamo daig, maputol na o mahunong na ang atong pagtuo o connection ngadto sa ato ang buhi nga Dios. Tingali, dili kini maoy natural ka na to. Apan, kung batasano na ang pagdaig, aron kini mahimong usak ka natural nga bahin sa atong mga kinabuhi may gahom kini sa pagdani og sa pagbuntong. batasanon og muna ang akong nakita ni apostol Pablo mga kapaglaom ngakon imong tan ang background sa pagsulat niya sa Filipos na asya sulod sa bilangguan dili tiaw ang usa ka kahimtang sa binilanggo tingali adunay uban nga nagtanaw aw karon na minaw karon nagtanaw sa Facebook og sa YouTube nga makarelate kung unsay kinabuhi sa usa ka piniriso Usay, unsay kinabuhi sa usa ka binilanggo nga didto sa usa ka lawak maghuot sila igang kaya, wa saktong habol wa saktong banig daghay lamok kulang o pagkaon, unya sa diha nga magsulat ang iyang mga sunulat puno sa pagdaig o kalipay. Dili sa yun, mga kapaglaom. Sa atong eleksyon, doon ay gihubit din hi, nga usa ka bantugan nga magsusulat, usa ka rasyan nga magsusulat nga ginganlag si Piodor, Dostoyevsky. uyaw po Dili kayo kasarangan sa ato nga paglitok. Nabilanggo ni siya mga kapaglaom ang iyahang sugilanon usa siya ka bilanggo o gihukman ngadto sa kamatayon. Death sentence. naka-schedule na nga ni anang panahon siya pagapatyon apan sumala pa sa atong leksyon, wala madayon sa katapusang gutlo. Nabilanggo hinuon siya sa daghang katuigan, apan wala mahinayon nga mamatay siya, patyon siya, dito sa iyahang pagkabilanggo. Nag-asoy sa iyang kasinatian, sa sulod sa iyang bilangguan, ugmauni ang iyang gisulat, mga kapaglao. Akong ikot, ang gisulat sa usa ka bilanggo nga patyon unta pirwa madayon matod paniya. Tumuo ka hangtod sa katapusan bisan ang tanang tao maglaroy-laroy ug ikaw na lang ang nagpabilin nga matinumanon. Bisan pa niini dad a ang imong halad ug pagdaig ang Dios diha sa imong kamingaw ang ako nga nakutlo nga mensahe mga kapaglaom. Nga bisan pad ang ubang tao nagbagdoy. Bisan pa ang uban nagpabadlong. Bisan pa ang uban nangawala na dihas pagpangalagad. Ingon pa din eh, pabilin nga matinumanon. Ha? Pabilin nga matinumanon, og niini bisag naginusara na langkah ingon si dad a ang imong halad og dayiga ang dios diha sa imong kamingaw kay naginusara naman langkah pero dad a ang imong halad og pagdayeg taliwala sa imong kamingaw mga minahal nga mga kegsunan mga kapaglaom kini nagsulti kanato sa usa ka mensahe nga gipadayag ni Apostol Pablo pagkalipay kamu kanunay diha sa Ginoo usbon ko ang pag-ingon pagkalipay kamu. so nini nga leksyon ato nang nakita kung giunsa ni Pablo paglahutay sa daw dili katuuhan nga pagsupak o paglutos. Iyan ang nasinatian ang pagsupak, nasinatian ni Pablo ang paglutos, hangtod nga gibalhog sila sa bilangguan. Tungod sa iyahang pagbuhat sa buluhaton sa Dios, Tungod sa iyang pagwali. Tungod sa iyahang pagminsahe. Gilutos, gidakop o gibalhog sa bilangguan. O ang gibati ni Pablo mga kaigsunan. Pwede na unta siyang madiskuryo. Pwede na unta siyang mabalaka o bawad-an o paglaom. Apan, niining panahuna na naglingkod siya sulod sa usakarumanhong ngabilangguan. Apan, wala siya maluya. Dili tingali literal ka nga nabilanggo higala. Dili tingali literal nga ikaw na priso. Apan tingali na bilanggo ka sa sitwasyon sa usa ka problema nga daw wala na kasulbaran, Naglingkod ka nga nagsigig hinuktok unsa na malay akong buhaton. Mao na ang gibati ni Pablo nga literal siyang nabilanggo. Apan wala siya maluya sa baylo masinabuton siya sa pagsulat aron pagpadasig sa mga tumutuo didto sa Filipos. Ug mao ni ang libro sa Filipos mga kaigsoonan chapter 1 2 3 4 adunay upat ka mga chapters nga kung imong basahon ning upat ka mga chapters upat ka mga kapitulo kining libro sa Filipos kapila niya ang kalipay ug pagday kibalik-balik gyud ni niya mga paglaom buti pa sabot nga bisan og binilanggo ang iyang kasing-kasing nagpadayon nga nagdayeg nagpasalamat ngadto sa Dios So unsa man nga sitwasyon ang nagbilanggo nimo, bilanggo ba ka sa kalisod, bilanggo ba sa balatian, bilanggo ba sa relasyon, bilanggo ka sa imong trabaho nga dunay mga pressure. Ayaw pagkaluya. Pabilin ang imong connection ngadto sa Ginoo. Pagday og pagpasalamat ngadto kaniya. Akong basahon ang sunod nga mga versikulo sa Pilipos kapitulo 4. Una ang 4 ako nang gibasa. Akong padayonon hangtod sa 7. Nagkanayon verse 5. Ang inyong pag ka mapailubon ipaila ninyo sa tanang mga tao ang Ginoo haduol na. Verse 6. Ayaw kamo pagkabalaka mahitungod sa bisan unsang butang Hinunua sa tanang butang, ipahibalo ninyo sa Dios ang inyong hangyo, pinaagi sa pagampo o sa pagpangamuyo, uban sa pagpasalamat. Verse 7, O ang kalinaw sa Dios nga lapaw sa tanang pagpanabot, magabantay sa inyong mga kasing-kasing, o sa inyong mga hunahuna, diha kang Kresto Jesus. Gimensyon ang kalinaw. Pagpasalamat. maukini kini ang mga pasalig ni Pablo sa mga Kristohanon sa Pilipos nga bisan pa sa iyang nasinatian siya nakahimo gyapon sa pagdayeg og pagpasalamat. Busang iyang mensahe ngadto sa taga Pilipos ayaw kamo pagkabalaka mahitungod sa bisan unsang butang o ang mensahe ni Pablo ngadto sa taga Pilipos. Nagtuo ko nga usab mensahe alang kanimo. Alang kanako. Alang kanatong tanan nga magpadayon ta nga magdayeg magpasalamat ngadto sa Ginoo. Usa ka butang ang pagkalipay kun maayo ang dalagan sa mga butang apan nagtambag si Pablo kanato sa pagkalipay kanunay. O kanunay doha ka punto nga sa atong lecture number one. Kung magkalipay kita kanunay, kinahanglan sabton nga kinahanglan maglipay kita, bisan kung ang kahimtang dili magpakita nga magahatag ka na to, og sukaranan alang sa pagmaya. Muna uh, punto nini nga bahin nga kung kinaiya na nato ang pagka malipayon bisan pag dili maayo ang kahimtang og wala kay rason nga mukatawa or malipay makita na natural diha sa hang kinabuhi number two, ikaduha kung magmaya kita sa kanunay kinahanglan ingon dinhi eh, Magpasabot usab kini nga magtuon kita sa pagkalipay sa panahon nga dili kita magbati nga malipay. Lisud ni mga kapaglaom. Kapareha god anang di kaganahan mukaon unya pakaunon ka. No, Way wa, wa, gana. Di kaganahan mukaon unya daghay magagda nga ta unya wa kay gana nga mukaon. Labon bitaw og lami ikaon wa poy og kaon. Ha? Ang sitwasyon mga kapaglaw, walay lami ikatawa, walay lami ipahiyom. Tingali sa kabugat sa problema, sa kalisod gyud sa kinabuhi. Apan ang atong leksyon nagkanayon. Kung kita magmaya kanunay, kinahanglan nga magpasabot usab kini nga magtuon kita sa pagkalipay sa panahon nga dili kita magbati nga malipay magtuon kanang i-switch dayon nato nga ah, di ko maghilak di ko magsubo kay unsa may makuha nato diha sa kasubo unsa may makuha nato diha sa kabalaka no ang balaang kasulatan kinsay makadugang kaniya sa tuig sa diha nga siya mabalaka. But ipasabot, makadaot ang pagkabalaka, makadaot ang pagsigi o kaguol, stress. Sa Mateo Kapitulo 6, gipasantop na diya nga, mabalaka sa ibisti, mabalaka kon unsay si imnon, unsay si kanon, unya ang Biblia naghulagway, pinagi kang Jesus, nga ang mga langgam wala man na sila magpugas wala man na sila maguma pero gipakaon man sa Ginoo di ba labaw pa man kamu bili kaysa mga langgam tanawa ang mga sagbot mga bulak pagkatahom sa bisti nabisan pa si Salomon sayang pagka maalam wala gani makabisti o nindot pa ni anang mga bulak og dako pa ni ana mga kapaglaw. Musa, ang prinsipyo Mateo 6:33, unaha pagpangita ang Dios ug ang iyang pagkamatarong. Ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong. And all these things shall be added unto you ug tanang mga butang igadugang ra kaninyo. So, balik ta sa atong leksyon nagtawag si Pablo kanato sa pagdaig sa Dios bisan sa daghang panahon nga daw dili natural alang kanato magtuon kinahanglan nga ato ang pagkalipay bisan og ang sitwasyon dili angay nga ikalipay no sahay makatambong ta og mga funeral service dunay mga tao nga kung magtabi ka, magsige ka katawa samtang naa mamuyag kanang mamuyag means mamadlong bang stoy. Ay mo sige katawa diha. Ay mo sige gigik-gigik kay naikon, oo, oh No? So, dunay mga tao po, nga dili makabalanse. No? Dili mapud tingali maayo nga tuyoon gyud mo katawa, tuyoon gyud mo singgit-singgit kay aron lang nga ipabati ni sa dagahang mga tao nga wa ka nagproblema pero sa inyong pag meeting no magkita sa mga paryente magkita sa mga suod nga higala nya kasagaran magkita na'y kung naay patay unya di na lang juday ka mo agikik dili na lang juday ka mo katawa dili na lang jud ka mo relate sa imong mga istorya kay kay naay haya no wala nagpasabot nga wala ta magsubo deeply inside no deep inside sa ato nga kasing, kasing of course ni simpatiya ta sa mga nasuban sa mga pamilyang hingtungdan pero not to the extent extent nga dili na ligyud ta kakatawa dili na ligyud ta ka unsana ka istoriya kay bag-o nagkitaay ang mga pariente, bag-o nagkitaay ang mga dugay ng mga suod ng mga higala nga wala magkita ay. Example lang na mga kapaglaom nga ipakita na to. Nga taliwala ni ana nga sitwasyon na agihapon ang pagkamasanagon diha sa ato nga mga panagway. Apan sa atong makita, apan sa atong makita tanan tungod gayud kini nga adunay mga panahon nga dili makatarunganon ang pagtawag kanato ngadto sa pagmaya no so dugukan alang sa ato nga pagdaig bisag unsa nga sitwasyon in every circumstances give thanks gisulti kana ni apostol Pablo ato ta sa sunod nga uh, subtopic pagampo na hugno ang mga paril. Kini nga bahin sa atong leksyon mga kapaglaom, gihubit kini sa mga katauhan sa Israel nga naglatagaw sa kamingawan gikan sa Ehipto sa ilang panaw ngadto sa Kanaan niabot og 40 ka mga katuigan nga nag laroy-laroy sila dito sa kamingawan. Apan, wala sila yun totally nga nasaag. Wala yun sila totally nga nawala, nga wala na direct, direction nga makaabot sila sa ilahang destination. Apan, gitagaan lang sila leksyon sa Dios Gumikan sab sa ilang pagkagahig ulo, gumikan usab sa ilang pagka bagulbulan, gumikan usab sa ilahang pagkareklamador, apan ang Dios naghatag gihapon kanilag direction nga makaabot sila didto sa yutang saad. Ingon dinhi eh, sa atuang ang election mga kapaglaom dunay illustration nga gihatag dinhi eh, in English ni to be painted into a corner. Gisgutan din niya eh, usa ka tawo nga nagpintura sa usa ka lawak unya nahurot niya pintura unya paghuman niya pintura na namatikdan nga dili na dai sa kagawas kay komo gawas siya matamakan niya ang basa pa nga salog nga bag upang gipintalan gipinturahan so aron nga dili niya matamakan magpabilin siya dito sa didto sa sulod sa lawak hangtod mauga ang pintal. Meaning, di na siya kalihok. Ha, uh, ka sitwasyon nga di ni siya kalihok kung dili niya tamakan tong bagong pintura nga iyahang pintal. Usahay ang atong pagtuo daw sama sa pagpintal hangtod sa usa ka suok, moabot kita sa usa ka kahimtang o sama sa basa nga pintal sa salog, malitagan kita sa atong pagtuo. Doon ay mga surprises. Nga mahinga nga hatang, oh, saan naman ay ginoo? Uy, unsa naman ay ni? Wala naman ay ni paglaom. Wala naman ay ni kasulbaran. No? So, gi pasantop din mga kapaglaom. Nga dunay giya ang Diyos dunay intervention ang Dios nga tultulan ka giyahan ka nga makabalik o makahimo sa angay nga buhaton sumala pa sa tong leksyon gigiyahan sila sa Dios ngadto sa usa sa labing lig-on nga pagtukod nga panalipod sa siyudad sa tibok dapit dayon mulakaw sila palibot sa Jericho sa hilom sulod sa unom kaadlaw. Atong nahibaluan, nga ang Jericho, mga kapaglaom, nahugno. Apa ng instruction sa Dios nga mo libot mo, ha? mo libot mo sa syudad, hangtod gayod sa ikaunom kaadlaw, hilom, No, wala lang iisulti. Baktas lang. la to libot sa syudad. Hangtod sa ika ikaduhang adlaw ikatulong adlaw, ikaupat, ikalima ka adlaw, ika ikaunom. Ang instruction sa Dios nga hilom lang. Sa ikapito ka adlaw, gisultihan sila sa Dios sa pagsinggit ug kadto nga singgit uban sa mga trompeta magadalag kadaugan. Ang mensahe dinhi mga nga sa dihang ka na to ang pader. Dili literal nga pader sa Jericho, apan pader sa ato nga mga kinabuhi. Tingali, dili lang na ita muriak o negatibo. Ginuo nga nung sa panip, magpabuto na mi. Nga nung pa manig unom kaadlaw. Nga nung paabuton pa manig pito kaadlaw o gira mang kahani. Kung pwede rin namo, pildihon usa sa kaadlaw. Kung pwede rin namo, lumpago ni ikaduha kaadlaw, ikatulungan ng paabdun paman. Og ikapito. Apan, dinhi, mga higala, mga kapaglaon. Gitagaan sila higayon sa ginoo. Nga ang ilang pagtuo, muhinog. Ang ilang pagtuo, on Nga mutuman lang sa instruction sa Diyos. Dunay singgit sa ikapito nga maghatag kanilag kadaogan. The perfect number seven. The number nga iya sa Dios kun sa ato nga pagkinabuhi musunod ra gyud ta sa instruction sa Ginoo og dunay hingpit nga panahon nga kung unsaman ang pader nga imong giatubang mahugno na mawala na pinagi sa atong mga pag-ampo. Di ba? Nindot ang pasalig sa atong nga buhi nga Dios. Matod pa sa atong leksyon ang kusog nga singgit dili makatayog o makapakurog sa mga sukaranan sa parel aron kini mahugno. Sa pagsugo sa Dios sa mga Israelitas sa pagsinggit, sama kadto nga singgit nga gisulat ni David diha sa Salmo sa size, versikulo 1 ug 2, nagkanayon, Maghimo kamo og usa kamalipayong kagahob ngadto sa Dios. Tibok nga yuta. Awita ninyo ang himaya sa iyang ngalan. Himo ninyo nga mahimayaon ang pagdaig ngadto kaniya. Kini nga pagsinggit usa ka pagdaig human sa unom kaadlaw nga pagtan-aw sa dakong mga paril nakaingon gayon tingali sila nga wala gayon nga malumpag kanila sa ilahang mga kaugalingon mausap na ang atong pagbati tingali mayon nga wa man tingali kasulbaran ning problema ha kini nga parel nga akong gitubang karon sa akong balatian parel sa relasyon nga nabungkag parel sa financial crisis makaingon ta nga kadugay na ani nga pag-antos Ginoo pero kung padayon na ita, malipayon na yun, ragyod, magadaig diha ngadto sa ginoo, bisan ni ini nga mga paril sa atong kinabuhi. Dunay panalangin o kadaugan ngayang ihatag alang sa matag-usa kanato. ninitaknas kagabi yun, mga kapaglaom, wala makitay, igo nga oras sa ato nga pagpanaguban ang ako Ipilin nga mensahe, sama sa usaka magsusulat, nga bisan pag ang uban madiskuryo, bisan ang uban gilaay na, bisan ang uban nangawala na sa pagpangalagad, tungod tingali sa mga pressure o mga problema, pabilin ka, magpabilin ako, magpabilin ta diha sa pagtuo. Mamaayo man o dili maayo ang atong circumstances ang pagdayeg ug pagpasalamat mao'y natural nga gawas sa ato nga mga baba -ba, sa pagdayeg pagpasalamat ngadto sa atong buhi nga Dios salamat sa inyong pagpakiguban ug ato kining tapuson pinagi sa pagampo magampo ta amahan namo na sa mga langit daghan salamat sa leksyon nga naghatag kanamo og pahinumdom nga bisan pa og dili ang ayan ang sitwasyon nga among masinatian nga kami malipay. Tudlui kami o tabangi kami nga mukupot sa imong mga saad o nga among pagtuo padayon nga magligon aron ang pagdayeg, pagpasalamat. Maoy mo gawas sa amo nga mga ngabil kay ikaw ang Diyos. Nga gamhanan ikaw ang Diyos nga angayang daygon o pasidunggan sa tanang panahon. Salamat nga ikaw magapanalangin sa tanang mga kaigsunan o padayon ikaw maga hatag kanila o kadasig sa pagpadayon sa pagkinabuhi magmatinumanon samtang nagpaabot sa mga pagbalik. Aron nga ang ganti among madawat sa diha nga si Kristo nga among gino mo padayag nining kalibutan. Tugya na mong kinintanan o pasalamatan. Pinagis sa ngala ni Jesus. Amen. thank